Sa pagpatuman sa travel ban gikan Indonesia padulong Pilipinas, gibawal na ang biyahe niini padulong General Santos City. Samtang biyahe gikan Malaysia padulong Zamboanga City, suspendido sab tungod sa mga bag-ong variant sa COVID-19 sa maong mga nasod. Ani report. Nagsugod na karong adlaw kutob sa hinapos sa bulan ang pagban sa mga biyahe padulong Pilipinas gikan Indonesia kung asa dunay mga natalang bag-ong variant sa COVID-19. Busa sa General Santos City, gisuspindi na mga biyahe gikan Indonesia padulong sa Jensan ug Makar ports. Samtang wala say biyahe sa eroplano gikan ug padulong Indonesia sa Jensan Airport. Kini tungod sa bagong variant sa COVID-19 nga mikatag sa maong nasod. Busa hugot ang pagbantay sa Maritime Police Region 12 sa Sarangani Bay nga ginahimog backdoor sa mga nagikan sa Indonesia. Hinuon wala pay na monitor ug nasita sa karon nga may biyahe padulong sa syudad gikan sa Indonesia. Huwag po kayong mag-alala. Ang inyong maritime group ay katuwang niyo po dito sa pag-prevent ng pagpasok nitong Delta variant ng COVID-19. Samtang tungod sa nagkadaghang kaso sa Delta variant sa COVID-19, gisuspindi sab ang biyahe sa mga barko gikan Sandakan sa Sabah, Malaysia padulong sa Zamboanga City. Matod sa DOH Region 9, gipaabot na lang nila ang resolusyon kalabot niini gikan sa Regional IATF. Doon na untay manguli nga mga Filipino deportee gikan Malaysia karong Lunes apan dili una kini madayon. Gibantayan sabang kadagatan sa tawi-tawi gikan ug padulong Malaysia sa posibleng pagsulod sa mga tao kay ginahimo kining backdoor sa mga boat mosulod sa syudad. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.